Gikondenar sa pundok sa mga police beat journalists ang gihimong pagpanghulga aso sa kakauban nilang reporter nga mi-report sa paghimo sa ombudsman og lifestyle check sa usa ka listahan sa mga pulis. Ang listahan nga gihupdan sa ombudsman mao ang listahan sa mga pulis nga gingong nagdawatan og kwarta gikan sa mga drug lords o gambling lords. Leslie Cabinado Vistil, Sukid Limi. Way tarong katug ug wa na mahimutang ang reporter sa TV5 Cebu nga si Jinky Barrio human niya madawat kining sunod-sunod nga mga text messages nga nanghulga siyang kinabuhi. Matud pa niini nga iyang gisuwayan sa pagtawag ang numero apan dugay mitingog ang pikas linya. Apan nisunod na ang tingog nga nag-ingon. Kanang mga pulis naghilom ra na nganong imo manghilabtan. Kanang mga naghatag o kanang naghatag og kwarta naghilom-hilom ra sad na sila, so kung mahimo ayaw na lang pag-apil-apil. Daling ni pahigayon nag-emergency meeting ang grupo sa Defense PNP Press Corps o kapunungan sa mga police beat reporters sa Sugbo aron sabutan ang ilang buhaton nga lakang sa gihimong pagpanghulga kang baryo. Ang grupo mikondena sa gihimong pagpanghulga sa ilang kauban. Usa sa ilang mga lakang nga himuon mao ang pagdangup sa government agency aron makatabang sa investigasyon. First of all, I would like to congratulate Jinky sa iyang efforts sa pagpagawas balita. Ato siyang recognize kay usa ni sa mga paagi nga masulbad na problema sa usa ka organization in regards to pagpangwarta o mga irregularities sa ilang performance ilang trabaho. Ang Defense PNP Press Corps pirmi mo suporta ni Jinky. In fact, kuman ko na kay Bawas Balita, ako na gitawagan si Jinky for us to come up a statement na paghatag og suporta ni Jinky as well as paghatag og condemnation sa mga tao na naghimo sa mga pagpanghulga. Matud sa grupo nga dili angay hulgaon ng mga sakop sa media kung ugali mo pagawas kini og mga balita kay igo ra silang nagbuhat silang trabaho. Panawagan sa mga pulis nga involved allegedly sa katong suwat nga nadawat ni Jinky, tingali sa tanaw ni Jinky na sa personal conviction nga katong mga suwata tinuod ito. Ang ako lang nga panawagan sa mga involved na dili nila unta para mas tamasan o dili nila pasakitan si Jinky kasi Jinky igo ra gyud na trabaho, igo ra gyud itubag sa sugo sa iyang profesyon. Mo sa nato paghatag og balita, tinuod nga balita, paghatag og balita nga kaayo sa komunidad. Ngadto sa mga kanabitang mga public officials nga kanang na-involve og mga illegal nga mga binuhatan nga kung mahimo lang pud unta kung tinuod man galing nga lisod mo ingon ana nga butang unya ibutang nato na expose mo na hog nga na expose gyud. So kung mahimo ay lang pud ninyo hudlat-hudlat ang mga sakop sa media pareha nako kay nihimo ra pud ko sa akong trabaho man ko ingon nga o isa pa ni sunod ra pud ko sa mando sa akong mga labaw. So wa gyud ko ingon nga na ako'y intention against sa inyo or na ako'y against bako sa inyo, wala. Ang ako lang is trabaho lang gyud walay personalan. Leslie Cabinado Vistil, News 5. Padayon pang giila sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mamumuno sa usa ka miyembro sa Philippine Navy kagabi. Love triangle ang gitutukan nga anggulo karon sa Lapu-Lapu City Police Office. Ray Pasaporte, Sugid Limi. Patay nang nadangat sa tambalanan si Petty Officer 2 Edwin Liugan. Human maigo sa iyang tangkugo. Gipusil ang biktima sa nag-inusarang mamumuno alas 7 kagabi sa may dam BMD Mataga sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan sa Lapu-Lapu, paingon nga mo check-in ang biktima sa usa ka motel duol sa nahitabuan. Giingon dunay gipaabot nga babae hinungdan nga nalangan og sud sa motel. Base sa among text nga nakalap dito sa iyang cellphone nga ang motibo ko aning kuan ng love triangle with mo yung nakita kay Lumab nga taga 40K Street Kamuning, Quezon City, Silugan, kinsa usa ka assault craft forces sa Philippine Navy ug gipadadi ni sa Subo aron mutabang sa pagpanghatag og relief goods sa mga biktima sa bagyo. Mari itong babae, siya gid ang dako jud kay katabang bayan ni investigasyon na kay
siya malutoy frontline good. Ang biktima doon ay gibiya ang duha ka anak babae sa iyang asawa. Ray Pasaporte, News 5. Kung sa miaging adlaw, dulaan sa 30 katao ang nasikop sa City Intelligence Branch atol sa gipahigayon nilang saturation drive sa Barangay Camagayan. Kagabi, ang Barangay Ermita nasab ang gironda sa CIDD mga illegal gambling machines mo'y ilang nakumpiska ug walay nadakpan. Ryan Sorote, Suginlimi. Nanggawas na sa ilang mga panimay ang mga residente sa Barangay Ermita tungod sa kadagan sa mga pulis o intelligence volunteer na misuhid sa lugar. Milabay ang pipila ka minutos, doon na nasakmit nga muli-muli o video karera machines ang mga operatiba sa City Intelligence Branch. Kiningon sa kapanimay, giuting kay ang mga gamit sa mga pulis aron matino kung wa ba mga illegal gambling paraphernalia nga gitago. Miabot sa 15 ka mga illegal gambling machines ang nasakmit sa lugar. Matod sa kapulisan nga ang Barangay Ermita may usa sa mga lugar sa Dakbayan sa Sugbo nga taguanan sa mga kriminal, snatchers ron pang mga hilabtanon nga posibleng magsamok-samok sa kasalugan sa Fiesta Señor. Kung mga tao po na involved sa mga illegal, usually involved din dito sa mga ganitong activity. Magpaday ng ilang subsug ng operasyon batok sa kriminalidad sa sunod nga mga adlaw. Gihangyo sa kapulisan ang publiko sa pagtamang kanila pinagi sa paghatag og mahindanong mga impormasyon aron mahimpit ang kalinaw sa dakbayan sa mga kriminal. Para sa akin, sir, huwag naman silang magbalak na gumawa ng mga masabi natin illegal dito sa Cebu City kay pusa ng mga operations na nagagawin namin. Ryan Sorote, News 5. Giandam na ang kaso batok sa pulis nga na-assign sa Regional Training School nga ging usa sa mikuha sa negosyanteng drug dependent kinsa wa na makabot sa rehabilitation center human mamatay sa kulata. Ang maong pulis wa na mo report sa iyang trabaho sugod niya itong miaging simana. Andrea Petanya, Suginlimi. Gipahibaw sa hepe sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa probinsya sa Sugbo nga si Police Chief Inspector Rene Quiamco na 80% na nga andam ang kasong kriminal nga ilang isang at batok ni SPO2 Jonas Pakibot tungod sa kalambigitan niini sa kamatayon sa negosyanteng drug dependent nga si Jerome Bendebel. Si Pakibot mao'y usa sa mga mikuha ni Bendebel gikan sa lungsod sa Balambaan padung unta sa Wido Recovery Rehabilitation Center ni atong bagong tuig apan namatay si Bendebel human kulataha sa mga taong mikuha niya. Dugang ni Chief Inspector Quiamco, gipadana niya iyang mga sakop ngadto sa Balamban aron mukuhag dugang testimonya sa mga testigo ug aron kuhaon ang go signal sa mga kabanay sa biktima aron mapasaka na ang kaso. Matapos na ito, medyo nalatay mga dokumentong nakuha para mapile na ito ang kaso. Mga dokumento include Sa mga affidavit. Affidavit gikan sa Wido Rehabilitation Center, affidavit dito sa witnesses dito sa Balamban. Padayon gyapon nilang gipangita og gi-identify ang laing duha ka lalaki ug usa ka babae nga giingong kuyog ni SPO2 Pakibot sa pagkuha ni Bendebel. Matud sab ni Quiamco nga nakumpirmar na nilang anaa na sa Regional Training School si Pakibot human gipahibaw ni Regional Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino nga wa na kini ikita sa RTS niadtong miaging simana. Gipadad-an nilang imbitasyon alang sa usa ka pakigpung si Pakibot apan gipahimangnuan kini sa iyang abogado nga di na lang usa motingog. Para nag-consult lawyer, gipapospon. Until kahapon, napadag suwat ang yung lawyer nga kinbok nila ang letter ng Senate. Samtang ang hepe sa CIDG 7 Police Senior Superintendent Richie Posadas miingon nga ang ilang provincial department na lang sab ang muhikay sa kasong administratiba nga atubangon ni Pakibot. Giingong nakakuha na silag mga taho nga dugay nang binuhatan sa maong pulis ang pagpang-racket pinaagi sa pagkuhag mga pasyente nga ihatod sa rehabilitation center. Matud ni ini, usa ka violation ang moonlighting kung pagpabayad pinaagi sa paghatag og serbisyo sa laing kompanya o organisasyon. Ang moonlighting, that would also depend kung unsa iyang defense. Pero basin matuna siya ma-discharge kay moonlighting siya, member sa Philippine National Police. Wala siya court order, wala siya gikuptan
nga authorization nga mag-escort. Andrea Patenia, News 5. Umaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Enero 15 tuig 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!